Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan, samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga magkahiusa ang katawhan, mawagtang na unta kining kahadlok nga mao'y miresulta sa kagubot nga atong giatubang karon. Kahadlok nga mawad-ag kwarta, mawad-an sa posisyon o mga possessions. Ang ato sang mga benefactors at donors nga nagsigig tabang nato dinhi, wa mahadlok og sigig palit sa ato mga slots aron matuman ang ato mga projects. Ato sang iampo sila nga mahatagan unta sa tinuod nga kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang tig-iwag sa tanang nasod, patagamtama ang imong katawhan sa kanunay kalinaw, padanaga kanamo kadtong masiga nga kahayag nga imong gibanwag sa kasing-kasing sa among mga katigulangan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pay tao nga nakakita sa Dios, apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug ania kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa Amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron unya sa adlaw sa paghukom, mahingpit ang atong pagsalig, kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, sama man sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma, ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kun mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang iyang gugma,
Kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo, magdala ug mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba, magdala og mga halad. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya, ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay dayon ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan o gipauna ngadto sa Betsaida nga didto sa tabok sa lanaw. Gipapauli usab niya ang mga tao, tapos siya makapanamilit sa iyang mga tinun-an, mitunga siya sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Pagkasaumsom gayod, ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya
ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang paggaod kay sungsungon man ang hangin. Sa pagkakaadlaw na giadto sila ni Hesus nga naglakaw sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo. Busa nanyagit sila tungod sa kahadlok. Apan miingon dayon si Hesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan, uban kanila, ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an, ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa paan. Ang ilang hunahuna wala makatugkad niadto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Giklaro sa atong unang pagbasa nga kining kahadlok bunga dinhi sa wa pamahingpit nga gugma. Pero mahingpit na ang atong gugma, wa nay kahadlok. Ilingya imong tupad ing nahingpit na imong gugma. Perfect na imong love. Nya naagan ikono ng kahadlok, wa mahingpit. Unsa may makapadili hingpit sa gugma? Unsa man? Ibaw mo. Pila ra may pag-ingon nga akong gugma nimo hingpit, pero nganong dili man mahingpit ang gugma nato? Pa mo kibaw? Wasat ko kibaw. Usa sa mga dili makapahingpit sa atong gugma nga mubunga og kahadlok kana giyong gana. Gana ba? Sa manang gana kanang gustos imong lawas, gustos atong lawas. Nya tungod kay gusto man sa atong lawas, di ta gusto nga maunhan nga maadto sa uban, nga sila mao'y makapahimos, nga sila mao'y malipay, nya kita magantos kay gusto guna nato, ganahan gud ta ana. Mao nay unang makapawagtang sa atong tinuod nga gugma. Kay ngano man unsa man di ang tinuod nga gugma, imong lipayon ang imong isig katao. Dili ka magsigig hunahuna sa imong kaugalingong kalipay, kung dili ang kalipay sa imong isig katao. Inana na siya. Kinsang mga asawaha din nga muingon, pader, sukad mi naminyo sa kong bana, nga ako radyong gihunahuna, nga malipay ang akong bana. Tasa kamot. Wow. Mga bana, namsay mga banag naong dire. Kinsa ninyo ang nagsigig yung hunahuna, sukad pa minyuan ko ning bayhana kay ako gining lipayon, bahala mag-antos ko. Sige, kinsa mga banaha din ni Beng, naanang hunahuna abe. Hasta gani atong lay minister, wa mo isa. Kay nga naman, ang kasagaran nato, moingon gyud pangasawon ko ni siya, banahon ko ni siya, kay malipay ko niya. Gana man na. Malipay man ko niya, makasabot man gid siya nako, bisan sa akong mga kahuyangan, iya man gyud kong madawat. Siya raman ang modawat nako. Usahay gani akong parents dili modawat nako, pero siya mosabot gyud nako. Ako. Muna inig-interview nako dire, nganong magminyo man kaniya. Siya ra may mosabot gyud nako, pero nakasabot naman gid siya nako. Mingo sa tong usa, ako sad pader, bisan tinuod og naami daghang problema, pero kani siya mounong man gid nako. Nako mga buangon mo
Unyag mausab na. Ug di na siya musabot nimo. Nya di na siya muunong nimo kaya ato na mo kuyog sa lain. Patay ni inyong kaminyon. Di ba? Patay. Pras na ko ba nganong ganahan man ka diha sa San Vicente Ferrer Paris. Dagko man kay sila gihogs kolekta. Mamalit man gid sila slat. Unyag di na hogs kolekta, nya di na mamalit og slat. Unsa naman ang akong pagkapari? Mohonong sad sa inyong paminaw. Hindi ko mohonong oy. Biyaan ta mo dinhi. Ano man day. Kana kon pabiyaon sad ko. Pasabot ang gugmang tinud-anay mao gyud ang paghatag og maayo ngadto sa imong gihigugma. Bahala nag ang baos kasakit, ang baos mga kaguol, ayaw hunong, sige lang yun, hatag. Kamo, kinsa ninyo dinhi ang magsige ra gyud palit og slat, bahala nagwa nay kwarta ta sa kamot. Di ay usa na duha. Kamong uban pamuhunan ra ginang inyo. Palit kog slat kay ingon ra bas father nga ang nipalit og slat malipay. Palit tag slat para malipay. Ingon ra bas father basta mo palit og slat naagi daghang grasya nga moabot. Palit tag slat. Nara ba to'y ni testimonya nga nipalit siya og slat, nakabayad siya siyang tanang utang, natagaan pag yung house and lot. Uy, palit tag slat oy. Mga buang mo. Kani nga tong slat si Tio sa una gigamit to nato sa September, October o November nga mga activities o ang katapusan ro natong gibuhat ang pagpanghimog mga balay. 24 na kabalay atong gibuhat na pay 47 nga atong gidamgo. Nan ka anak makahimo tag 61 kabalay nagtuo mo maguol ng atong gihimuan o malipay. Malipay niya. 100 pesos ray imong gitampo niya kada semana, palit ka 3 ka buwan. Kung nipalit ka kada semana, niya 3 ka buwan, pila ray imong na tampo. 12, 1,200. Pero ang natukurag balay, 61 ka buok. Ninduta na. Niya, apil na kas ihap. Dito sa langit, muingon dayon ang Ginoo, wala ko'y balay, imo kong gitukurag balay. Wa man ko nagtukod og balay nyor. Yung kanipalit man ka sa Tio ni Father Siano. Ano? Adi mo mo to. Nya, nakapanghatag sa taad to og mga hapit mo 4,000 ka 5 kilo packed rice ngadtos mga gigutom nga mga pamilya og katawhan. Atong gikuha gikan sa Tio mamatay sa ka. Ini kamatay nimo, igabot nimo sa langit, moingon dayon ang Ginoo, gigutom ko og imo kong gipakaon. Nus amo na nyor. Nipalit man ka Tio di ba? Mura magyapon mo gwa malipay, di. Mao man gonagoy meaning ana. Nya karon is BF Dag. Kaning atong kumbinto unsa man na diha, wa ko'y balay, istranyo ko, imo kong gipadayon sa imong balay. Uy, wa man ko kasuway nimong ni welcome nyor. Nakapalit man ka atong SBF Dag nga gitukod sa kumbinto. Daghan kaayo diha mga pari nga moarig Liluan, moarig Cebu, ang uban mag mission appeal. Anha mo higda sa kumbinto kay wa sila'y kahigdaan. Ang estranyo na pahigda ni mo. So, din ka sa langit. Di ba? Adi ka po mo to. Muna, palit pa mo. Na pa may balansi atong SBF Dag. Niya, giuhaw ako, gigutom ko, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan. Kanusa man na nyor? Nipalit man kag SBF Dag. Nya daghan ba ato mga panday nga nagtrabaho diha. Pipila ka mga panday,
wa taon to'y ikapakaon sa ilang mga anak atong adlaw nya kay nakatrabaho man, nakasweldo, nakakaon gyud. Way ikapalit og mga tambal kay nasakit ilang mga anak, nakapalit yung tambal tungod sa sweldo diha sa pagtrabaho sa kumbinto gikan to sa SBF dag. Oh, di ba? Di din na tinood. Oh, haram dahil na. Niya karon atong December, nakapanghatag na sa tag mga 3,000 ka mga sobra pagani, ka mga 5 kilo packed rice, naka-Christmas party pagita diri, daghan kayong nakakaon ato, daghan sa kayong nalipay, oh, daghan paganing mga masakiton atong natabangan, tungod anang atong Santo Niño's healing sa to? Santo Niño's healing gifts. Karon ako mong i-update kay di apay daghang okasyon para mahimo mong mahigugmaon. Atong SBF dag naapatay 12,087 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para nis kumbinto. Ang atong city, ang atong SNHG 14,003 ang atong halin, niya napay 25,997 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Niya na ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. Niabot na sa 200 ang atong challenge nga nadawat. Niya kadtong SBF dag na sa 16 slot challenge tag 8,373 na ka challenge atong nadawat. Kining atong gibuhat dinhi mao ni ang pagpahinumdom nato unsaon paghigugma. Di wa man mangayo ang Ginoo gitingalig dako kayo kaning mga slot wa man gamay ra man kay na di man kita ma-pressure, pero kung magsigi gitag palit dili ta ma-pressure, mag-anam pagyog kawagtang ang atong mga pressures ug mag-anam pagyog kagaan ang atong bation. Kay nga naman wag tangon sa Ginoo ang atong mga kahadlok kabalaka dinhi. Karon na inalipay daghang namangita na to sa social media, daghang nalipay nga magrally ang INC karong Pizza 13 na ay mamakpak. Salamat in taon kay nakahukom gyud ang INC nga magrally batok sa kaning mga gitawag nila dili maayong sitwasyon sa atong political mga desisyon sa atong leaders. Pero naa say daghan nga nahadlok, nakuyawan, nabalaka. Kaning nangahadlok, kaning nakuyawan og nabalaka tungod aning dako kayong rally nga nationwide nga rally nga gi-set na sa Iglesia ni Cristo, mao na sila yung mga taong wa mahigugma. Wa mahigugma ba? Unsa man? Sakto dili. Wa mahigugma. Pero kanang mga nalipay, kanang mga namakpak og mo suporta niining maong nationwide nga rally, mauna sila yung mga taong nahigugma. Way kahadlok, way kabalaka. Kaya nga naman, peace rally man na. Sa atos mga Katoliko, ato man ang tawag og prayer rally. Kato din atong IDSA 1 o IDSA 2. Peace rally, prayer rally na nagdagrosaryuhan, na nagrosaryo ang mga madre, mga pari, mga seminarista o mga Katoliko. Millions nagrosaryo, prayer rally. Pero ang epekto mo korek og mga kahiwian sa atong katilingban. Mao na anong mahadlok man tang mo koreksyon o mahadlok man tang mo pagawas sa atong nakita nga kahiwian nga naa man gid ng mga kahiwian sa katilingban. Nga mahadlok man tang nga mo atubang ni ana og mao nay nahitabo ni Hesus. Wa siya mahadlok
sa nagdagko kay mga bawod, kusog kay hangin, ang nagsakay sa sakayan nga mga apostoles, giabot nagkabalaka kay lisod kayo pag travel nila sa ilang sakayan kay kusog kay bawod. Pero si Jesus, naglakaw ra. Kinsa ninyo ganahan mo lakaw sa tubig, dagat nga lawom kay tanan, o niya kusog ang hangin, kusog ang bawod. Ganahan mo mulakaw sa tubig. Bisag ka mao pa ka mulangoy, di ka ganahan maligo alintabo ang bawod, o niya wa kay gitungtungan, okay lagmag sa tiwagan nila kanang naa diha sa Surigao kanang surfing. Okay lang na kay naa man kay gitungtungan ana. Pero ikarang usa mag langoy-langoy ka diya bawod, galukot-lukot, hangin pa pati kusuga, kulbaan kay kaluyan nimo, igbikog nimo. Pero si Jesus naglakaw ra ngano man kay hingpit man ang iyang gugma. The power of love. Sige, lingay mong tupad. Ingna manglakaw tas tubig. Ingna ba? Ingna sagot ka. Manglakaw tas tubig. Di ana may kuan ba, may silot ba? Nahan mo? Or analiluan. Analiluan kanang naitaytayan dia inigtabok o sanang taytayana dia. O kasuba, o diha. Sagot mo, manglakaw ta dito. Kinsay mo koyog be, o niya, taon. Kinsay mo koyog, lakaw ta. Yung pagsulo, pagkamatay dito pariya. Kana siya, mahimo na literally and also figuratively. Unsa may figurative meaning ana? Nga way problema nga di nato masulbad basta maghigugmaay tang tanan. I love you, you love me, you and me against the world. Di ba? Inana mo na. Kanang naghigugmaay, wa ginay kahadlok. Magdungan ko na sila hikog usahay. Mangambak ko na sila sa pangpang. Di ginamhadlok. Ginunitay pa nas kamot. Sige lang. Di magita minyoon sa atong isig kaginikanan niya, I love you man, you love me. Di man ta gustong maadto sa laing mga kamot. Adi, dungan tag-ambak aning pangpang. Sa sige, lipay kay ko, basta ikaw lang ug ako. Ambak na, wala nang kahadlo kay. Mausa na ang gugma sa usa ka bata ngadto sa iyang ginikanan. Ang bata dili na maghuna-huna unsay sunod mahitabo. Basta iyang ginikanan, ang iyang nakitaan, wa na nay analyze, damag dayon na. Maubitan na akong ikaw tuwa ka pikas tampis karsada, nya imong anak gamay tuas pikas, ayaw gyud pag ingong hay kay mo damag na nimo, maligsan na noon na. Di man na maghuna-huna tungod sa iyang dakong gugma. Ngilas na lang lingi sa imong tupad. Ing naandam kang magpaligis tungod nako. Ing na kano. Na ikaw andam kang magpaligis para nako. Ingon ay mo usa ko di buang ko. Og dili ka buang pagpakabuang. Natod pa ni Saint Teresa of the Child Jesus, naka hinumdom lang ko sa pipila niya ka mga statements sa iyang paghigugmas Ginoo. Ingon siya nga, nabuang ko sa akong paghigugma nimo Lord, nga tungod ni ining akong dakong gugma nimo, musugot ra gyud kog imo kong ibutang sa impyerno, ini kamatay nako. Haron dito sa impyerno in eternity dunay usa ka kalag nga nagsigig daig nimo. Nangana? Di siya mahadlok ibutang sa Ginoo sa impyerno kay gusto siya nga bisan dito sa impyerno at least dunay usa ka kalag nga magsigig daig sa Ginoo in eternity. Kita ganahan dito, oy malangit gyud ko Ginoo, in taon malangit ako. Ang kanang mga nangamatay na to bisag buangon kayo, iampo gyud nga malangit. Pero si Saint Teresa, ang iyang gusto, sige Lord, ibutang ko sa impyerno. Malipay ko ana, kay bisag tuas impyerno ko nimo ibutang,
magsige ra gyapon kog higugma nimo. Ndota na, no? Ingnon des asawa ang bana ba, sige, tamparusa ko, kulataha ko, pati ako, kay magsige ra gyud kog higugma nimo. La, kalami paminaw. Adi mo ganahan, anak. Ingka kami raman sa mga asawa pa din. Sige, ato sang balihon. Paras karon ay nag-text na ako, iyang asawa ng laki. Niya, pagpanglaki na siyang asawa, karon mabdos na, siya pag-iikiha. Di na siya kaduol sa ilang mga anak. Siya nga wa mag bisyo, ang iyang asawang nagbisyo, mao pagimukihan niya, mao pagigis kampihan sa iyang ugangan. Ikaw ba na imong asawa na nailaki? Nya kusog ra ba kuno kay mo simba? Ambot di ba kato taga San Vicente Ferrer man sa Coquebang? Kusog kuno kay mo simba, perti pagi kuno daghanag mga nobina ang ugangan niya hastang iyang asawa. Sukat pagi kuno nasuna, perti pagi mo rosaryo. Pero karon anay laki, mapdos na. Nangutana siya nako, padiron sa akong buhaton, nako pabilin nga buutang bana ngadto sa imong nakasala nga asawa, kay nailad ra na siyawa, giilad na siyawa sa gana, sa lawas. Wa na siya magpuyo sa gugma. Nya ikaw, pagpuyo sa gugma, dili sa gana. Siya pastang sakita pa din. Lahi ra batang mga laki pa din. Dili ron ayon na pagsige kun ahon na laki ba ka or babae ba. Ang importante gugma ang gamita. Pero kahibaw kung lisod kay na mababae man or malaki. No? Ang imo pang nakasa nga spouse maupay mag-isog-isog. Peligro na mawadaan ta ana sa gugma. Pero bisan pa man ana, ang gustos Ginoo, lakaw ibabaw sa tubig. Pasabot, ayaw patintal ni ana. Heads up, ang Ginoo is over and above every sorrows and pains in this life. Subay lang. Munindot ra na dito sa unahan. Mao tong pag-abot na ni Kristo nga nisakay na siya sa sakayan, nilinaw ang tibuok palibot, wa nay bawod, wa nay hangin, kay kuyog na Manila ang Ginoo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios, itong langitong amahan ang kalig-on ug ang mga grasya nga makapawagtang sa atong mga kahadlok. Muingon kita, amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mupakitag halawom nga pagtuo sa Dios, atong amahan, nga nagiya sa mga hitabo sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga mutubo kita diha sa atong pagtuo, sa ingon, magmasaligon kita sa unsay atong gilauman ug makapaniguro sa mga butang nga dili nato makita, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga kadtong nahisalaag sa kinabuhi, luwas nga makatultul sa pagpauli, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang Ginoo mutanyag og kaayuhan ngadto sa mga masakiton ug maglig-on ni adtong nawad-an sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nangamatay, nga matuuhon, makatagamtam hangtod sa hangtod, sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios, nga kanunay nilang gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, sayod kami nga kung wala ka, wala kami mahimo. Ang imong gahom oy naghatag kanamo sa tinuod nga kalig-on. Dawata kining among pag-ampo nga gituboy diha kanimo uban sa pagtuo ug paghigugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among ihalan, ang panumbino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalangalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tigmugna sa tinuod nga debosyon o panagdait, nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi niining misteryo o daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon o katong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan among anak sa mga langit, pagkahaygon ang imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di na ko angay makalawat kanimo, apan pangulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog, tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, ug tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagdangat sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalinaw.
kalinaw nga makapawagtang sa kahadlok. Nya unsa may atong buhaton, magsige ra gitag higugma sa usag-usa dili sa atong kaugalingon. Salamat sa nahigugma nato nga nagsigig palit og slots nya hinaut unta nga nining tuig 2025 padayon tang mamalit og slots labi na gyud sa atong SBF DAG. Napatay 12,087 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang atong Santo Niño's Healing Gifts, napatay 25,997 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya gusto mong challenge ani, na 25 slot challenge nga tag 2,500. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya ato sad nga suportahan kanunay ha ang atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. View, like, share, subscribe kay maka-income ta at the same time makat-on mo sa mga contents nato dinhi nga pulos pamalandong sa pulong sa Ginoo. Nya katulo makalikay tas mga scammers. Naapag yung mga scammers nga nagsigi og pangilad. Ginamit ang akongan, magsulisit sad, may sa kay mo dag slat-slat. Pero tanawa gyud sa atong official information dinhi sa atong online mass panahon sa offertory song o sa final song. Na diha makita ninyo ang atong official contact numbers and contact persons. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaasaw kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimula